Mga adlaw mga igsoon. Ako si Atty. Boy Ibales, usa ka lumad nga uponganon. Dili ako matao, dili ako motubo, dili ako maedukar sa upon. Ako kaliwat ko sa mga patalinghog o mga Ibales sa linya sa akong amahan o sa mga Bagyo o sa mga Nunyes sa kaliwat sa akong inahan. Nilansan ko sa pagkakonsihal aron matuman ako ang akong gisaad nga tabangan ako ang mga kabos nga madala nako sila ngadto sa malungtarong kalambuan. Mga kaigsoon, ang gusto na kong mahitabo, magtukod ko og usa ka kooperatiba diya sa Olanggo. Okay, diha ang baga nga mga kabos mga igsoon. Unya, ang atong gihuna-huna nga tukuron mo ang kooperatiba nga mohimo og tubig nga mainom gikan sa dagat. Og dinhi nagkinahanglan og pag-ugma og usa ka water desalination plant. Ang kooperatiba mga igsoon, usa ni siya ka matawag na to og hagdan paingon sa malungtarong kalambuan kay naghatag kini og daghan nga mga benepisyo. Pananglit, nagtugo ng balaod nga ang kita sa kooperatiba adunay tipik niya na ngay pundo para sa mayong panglawas sa mga miyembro. Doon na po'y pondo po nga, doon na po'y tipik sa pondo nga itagana para sa edukasyon sa mga anak, sa mga miyembro. O ang nabilin nga gitawag og Nature Plus mo na bahinon sa mga miyembro sa pagkatapos sa tuwing. Kini nga akong plano mga igsoon, haom kini sa atong kahimtang karon sa atong nasod. Tungod kay ang atong nasod karon bangkaruta na. Dako tag utang nga wato na atong mabayre, ang atong income sa nga makuha makita na to sa tibok tuig sa 2025 dili gani paego nga isuporta sa aprobahan nga budget nga 6.25 trilyones. Muna hinungdan nga igsoon nga mingon ko nga haom ni sa atong kahimtang karon kay inikabot niya ng kalisod na itong gilantawan, doon na natay panagana para kita dili maduot magayo sa kanautan. Mga igsoon, dili ko makahatag og kwarta kay wala ko'y kwarta. Aba nang akong kaulingon may akong ihatag. Akong panahon, akong kaalam, akong ihatag ninyo. Una nga, dini karon bahungyo ko ninyo nga inyo unta kong buligan. Butuhan ko ninyo sa panahon sa eleksyon karong Mayo 12. Kaya ang kadaugan nako, kadaugan sa mga kabos. Usbo na ko mga igsoon, ang kadaugan nako, kadaugan sa mga kabos. Daghan kayong salamat. Ako si Josie Pagayon Deligos, taga Jensan. Ako ug akong pamilya natabangan ni Atty. Boy Ibales. Tungod kay nagproblema mi sa among yuta, nga nanginahanglan mi og abogado. Sa sige migpangutan ginsay makatabang namo nay tawo nga ni tabang namo nga adtuon namo si Atty. Ibales sa taga Lapu-Lapu. Ang mao man ni adto mi sa kang Atty. Boy Ibales, nakig-istorya mi sa iya ha, nagpatabang mi nga kami wala mi ikabayad sa abogado. Apan siya wala nagduha-duha si Atty. Boy Ibales iyaming gitabangan. Mao sa panahon sa hearing, madto siya Jinsan hangtod jud nakaabot og 5 ka tuig. Ug kaluoy sa Ginoo tungod sa tabang ni Atty. Boy Ibales ug siguro ingon sad sa iyang kamaayong tawo, may prinsipyo pod nadaog jud mi sa among kaso
tungod sa tabang ni Attorney Boy Ibalis na human among kaso nga wala mi gibayad sa iya ha. Mao nga Attorney Boy, daghan kayong salamat og akong ingon nimo maingon ko nga angayan siya nga palingkod sa konseho sa Lapu-Lapu tungod kay matinabangon, may prinsipyo o tinud-anay nga tao. Daghang salamat. Ako di ay si Diana Rose Ilagan, taga Verama, Cebu City. Kanang na ako'y problema sa yuta, sa Marigondon nga akong gitukod, kaya akong manghod na luoy na ako, tagaan ko niya gamay nga luna. Then gikiha ko sa akong kasikbit, sa kawa ko kay baw ngano. Nya nagproblema ko, nangita kog abogado nga kanang giduol nga abogado, gipangayuan man gugog acceptance fee, then wala man ko'y kabayad. Yan gi-refer ko ni Attorney Boy Ibalis nga duolon ko nun ako. Ni pag-adto na ko ni Attorney Boy Ibalis na nga ijog ko niya kanang tambag, din iya kong gitabangan niya kanang iapildi ko sa kaso niya pagkahuman kanang gi-fight ni attorney sa Pilar. Natabangan jud ko ni attorney og salamat kaayo nga si Attorney Boy Ibalis ni tabang gyud nako og way pagduha-duha og karon nakadaog jud ko nga walay bayad. Ora na. Atong ibuto ang kakonsihal Attorney Elmer Helio Boy Ibalis, ang manlalaban sa mga kabus. Numero 28, Tabaluta. Attorney Boy, ang atong ibuto ang kakonsihal Attorney Boy, ang atong ibuto ang kakonsihal Attorney Boy, ang atong iboto pagkakonsihal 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 Attorney Boy Ibalis, pagkakonsihal sa Lapu-Lapu.